Atay nga COVID, atay nga COVID. Pagpuyo mo sa balay o di mo gustong mamatay, bahala na og laay, aron di mo magmahay. Kung wala na'y kaunay, mangutlo lag ka munggay, kay okay manibay, pangpahimsok sa lagay. Naglagot si nanay, kay nagtagay si tatay, ang ayudas barangay, gibayloan og tanduay. Pag-ulit niya sa balay, nagmahay si tatay, ikadulog kang nanay, kay nagloya iyang lagay. Atay nga COVID, atay nga COVID. Pagpuyo mo sa balay, kung di mo gustong mamatay, bahala na og laay, aron di mo magmahay. Kung wala na'y kaunay, mangutlo lag ka munggay, kay okay manibay, pagpahimsok sa lagay. Naglagot si nanay, kay nagtagay si tatay, ang ayudas barangay, gibayloan og tanduay. Pag-uli niya sa balay, nagmahay si tatay, ikadulog kang nanay, kay nagloya iyang lagay. Ang istang donay COVID ay pagkalaay. Walay disko og tagay, kay sa virus naglikay. Ang mga sogarol, nagpuyo na sa balay, nagsigig pislit sa lagay. Kay wa na'y tigbakay, kay wa na'y tigbakay, kay gi-quarantine man di ay.